Atong makauban ang sugbuanong fashion designer nga may kampiyon sa Fashion Factor Season 3 sa nasod sa Dubai. We have this morning, Harvey Senate. Mayong buntag, Harvey, ug welcome din sa GMA Regional TV Live. Paki-shout out sa imong mga higala din sa Sugbo. Hello sa tanang mga Sugboanon nga nagtan-aw ko ron sa TV. Daghang salamat kaayo sa inyong support. Nakita nako sa online ang inyong mga support. So daghan kaayong salamat. Harvey, una sa tanan, congratulations for winning the Grand Champion sa 3rd season sa Fashion Factor. Di-sink in na ba ang maong kadaugan? So far wala pa. So far wala pa gyud. Nabisig gyud ko kaayo sa trabaho pod kay karon ang season sa mga kasal diri sa UAE kay karon nga season like nag-start siya September until December na until the rest of the daghan na kaayog mga parties nga and events all throughout. So nabisi gyud and then wala pa kayo kung makanaka-reply and thank you for your messages sa Facebook, sa Instagram. Daghan na kayo ko na-receive and wala pa gyud ko kabasa gyud sa tanan. So pasensya but salamat kaayo. Tell us about your journey during the competition. Unsa jud tong pinaka-highlight aside from winning? Well, I have a lot of friends who helped me. So murag kato gyud ang nakaingon gyud ko nga murag ang kani nga ako mga friends kay tinuod gyud mutabang gyud sila nako kay naa gyud sila most of the time sila ginitabang nako sa backstage sa preparation and all. So mao gyud siguro ang lesson nga ako nakuha ato is murag tawag ani magtinabangay mga siguro na and true friends. Harvey, para kang kinsa nimo gihalad kining maong kadaugan? Well, to my mother because she's the first believer. Siya ang unang nituon ako. Siya ang unang akong fan, so para niya. Harvey, what's the story behind your winning fashion entry nga inspired by Medusa? Well, I love Greek mythology and sa akong nakita sa una, mga nabasa, murag luoy ang story ni Medusa kay it's very injustice of her. Ang nahitabo para niya. But that's a Greek mythology, so I loved all parts of it, but especially Medusa, I love Medusa. This time, let's have a little throwback. Kanusa nagsugod kining imuhang passion sa fashion designing ug kinsa ang nag-influence kanimo? Ang nag-influence gyud nako ikang akong ig-agaw nga designer pod si Wilfred D. So siya gyud ang una nako nailhan nga fashion designer. Gamay pa ko dito nagsugod akong passion for fashion. So since ato naghuna-una na gyud ko nga kanang siguro mag-designer siguro kay dako na ako. So mao na gina siya dito ko nag-pursue nag-fine arts ko and then after nag-graduate nag-design under Harley Ruedas and Mark So Boutique. So dito ko na train first sa ilaha gyud and sila gyud ang una nga tao sa fashion industry nga nituon ako. So dako akong pasalamat kanila. Harvey, luyo sa kadaugan nimo, unsa ang hardest part usab of becoming who you are today? Well, all the struggles, I think siguro ang mga tao siguro nga nag-ana nga murag dili nako kaya so kanang dili nako mahimo. Sila siguro ang murag hardest struggle but so far dili man kaayo kanang daghan kaayog tawag ana babag sa akong career. Wala man siguro kay I am lucky enough to have supportive friends and supportive family, so that's a great value that I have. And after winning this very important milestone, unsay mga plano pa nimo sa umaabot? Well, I have to continue designing. That's my passion actually. So magsige raw yung siguro design. Inana-ana, magpadayon lang ko sa akong gusto and then siguro in the future mag-build ko diha sa Cebu o akong kaugalingong shop and then diha na ako mag-base kay taga diha may ko dirita but ang heart na diha na belong gid sa Cebu. And Harvey, unsa po'y mensahe nimo sa mga aspiring designers who also want to venture dinha sa Dubai? Tuol lang gid sa inyong kaugalingon, ayaw pagpaminaw sa mga negative kanang mga istorya sa inyo nga negative ayaw gyud og kanang paminaw ana. Just do what you want and you do the things that you think is right. So
mao na, just do what you want and believe in yourself. Ug daghang salamat sa imong oras, Harvey. Once again, congratulations!